supply sa karne sa Subo pabiling stable bisan kung lakip na ang Region 8 sa dapit sa nasod kan sa mga karning baboy ug pork related products gididaan nga makasulod dinhi sa Subo. Si Luan Merondina sa report. Dinhi sa pampublikong merkado sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, regular nga gimonitor sa mga meat inspectors ang kalidad sa mga karning gibaligya. Kini taliwa sa padayong paghigpit sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga makasulod dinhi ang mga pork ug pork-related products gikan sa Luzon ug lakip na sa Region 8. Bisan tuod nga taas ang demand ron sa karne pero dai assurance nga what tay problema with regards to supply tungod kay daghan pud ang mga local hog raisers. At ang ako alang diri nga gibantayan nga walay makasulod sa atoang especially sa atoang province to help the province to maintain dili ta masudlan og ASF. Matod sa Lapu-Lapu City Vet, bisan pa man sa ASF scare, taas gihapon ang demand alang sa mga pork-related products sama sa chorizo. Gitinguha karon sa City Vet nga matabangan ang mga chorizo dealers sa Dakbayan aron mapalambo pa ang ilang patigayon. We will try to go to the Food and Drug Administration sa ilang opisina. Ang akong plano nga mangayo ta didto unsay mga requirements nga kinahanglan para maka-acquire sila og license to operate. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Bisdak.